So mga kaigsunan, nini nga higayon atong isgutan ang kabahin sa sa ulog sa ining gitawag og kanang Semana Santa o Holy Week. Now, daghan nga kana bang against sa maong pag sa ulog, pero sa atong bahin ato ipadangat diha kaninyo kung okay ra ba nga ato kana siya nga kanang isaulog. Now, kabalo ko nga daghan sa mga Kristohanon, kay kita Kristohanon man ta, kabalo po ko nga ikaw diha nga nagtan-aw usa ka magtotoo sab ni Kristo. Apan sa ako nga bahin mga kaigsunan, based on my own observation sa dugay-dugay na nato nga pangalagad, sa ako nga pagsusi sa balaang kasulatan, kay kabalo man ta nga ang maong pagsaulog naga hisgot kana siya ug nagahandom sa gihimo ni Kristo dito sa cross, kung giunsa kita niya nga kita mahatagan sa kaluwasan. Kay kung dili pa pinaagi siyang kamatayon dito sa cross, dili gid na makaangkon sa hingpit o kana bang kaluwasan nga walay katapusan na gyud mga igsoon. So mapasalamaton ta nga diin gihimo kana sa Ginoo nga pinaagi siyang dako nga gugma ug grasya, gipadala sa Dios ang iyang bugtong anak nga si Kristo Jesus aron si kinsa katong mutuo ug mudawat makabaton sa kinabuhing walay katapusan. But pasabot dili makahiagom sa kamatayon nga mao ang kalaglagan dito sa impyerno. So sa atong mga kaigsuonan, kay gisaulog man gini labi na sa mga kaigsuonan nato nga mga Romano Katoliko, gisaulog man gini. And daghan pod sa mga maingon ta Kristohanon o mga evangelicals nga nagahimo usab niini. O daghan pod nga wala pod mobuhat niini. Kay lagi matud pa sila nga pag-obserba o pagsabot mga pamaagi sa pagano nga mga pagtulunan. Ato kana siya nga klaruhon, ato na siya nga kana bang hatagan og kaning klaro niining tungura. Now, based on my own observation, wala may sayop kung himuon na nato ingon nga paghandom. Kay mingon tag pagano tingali lahi nga paagi sa pag buhat sa mga activity nga para sa Ginoo. Pero sa atong pagsaulog niya ng mga kaigsunan, ato lang nga gihinumduman, di man sa ingon nga magpalansang puta sa cross, magpabunal pudta, magsakripisyo pudta, pas mo subay putan Jesus Christ, mo pasan sa cross dito padulong sa Kalbaryo. No need na mga kaigsunan. Tingali man na siya kung ingon ana nga paagi, tingali diha nato matawag nga kana paganism na siya. Pero kung sa atong pagsaulog, atong gisgutan ang iyahang sakripisyo, ato ang hatagan og pagpamalandong anang tungura, giunsa niya pagantos ang tanan, atong sabdon ang iyahang gihimo. So tingali kanang makita nato nga wala na siya maghatag og kana bang confusion, kay igo man lang nato nga hinumduman. Kumbaga pareha sa birthday atong hinumduman nga kita natao taan ng adlaw. So same ra pod ni ana. Dili sa ingon nga ato ang giuyunan ang gihimo sa uban nga mga relihiyosong grupo nga maingon ta murag pagano gyud ang ilahang pagbuhat. Pero kanang
ang atoa lang gusto lang natong ipadayag nining tungura kung unsa gyud ang kamatuoran sa gihimo ni Kristo dito sa cross. Gani dunay 7 ka mga dili na to angay nga kalimtan nga mga sayings ni Jesus Christ wala pa siya hingpit nga namatay, o diha sa maong mga sayings makuha nato ang punto kung unsa ka lisod ang iyahang giatubang tungod lang sa iyang paghigugma sa kalibutan, iyang giantos ang tanan. Ug diha makakaplag kitag mga daghan ug dagko nga mga pagtulon-an. So para nako there's no wrong kung ato ana siya nga hinumduman o sa ulogon, basta dili lang mulapas sa standard nga giingon diha sa Bible. Wa ra ginay problema mga kaigsunan, kay ang dakong problema kung dili na uyon sa giingon sa Biblia. So I hope nga nakahatag kini kanimo og pagtulon-an, nakakuha ka og ideya, umingon ta na inspired ba ka sa ato ang gihisgutan. So paki-comment lang, abot sa imong mensahe. Kung doon na po kay gusto nga idugang, pinaagi lang sa comment, pwede nimo na ipaabot diha sa ubos sa ato nga comment section mga kaigsunan. So di na lang ta magdugay, basta ato anang naklaro nga okay ra gina siya, wala gina siya problema mga kaigsunan. So kaning ato ba nga mura bag flexible lang ta, ingon nga mga Kristiyano kana bang lawom ug lapad ang atong panghuna-huna ug pagsabot sa mga butang, labi na sa mga butang diha sa Biblia. Dili ta pres uban nga murag dogmatic ra kaayo, one-sided ra kaayo. Ang importante nato nga mga Kristiyano no nga lapad ta ug panghuna-huna, dako ta og nasabtan aron nga dili pud ta maghatag og kalibog o confusion ngadto sa uban. Sa ingon ana lang mga igsuon, ana I hope naka-uyon ka sa ato ang gipadayag niini nga tungura, kay sa sunod semana mao naman gyud ang pagsaulog sa gitawag og Holy Week or Semana Santa nga paghimuon sa adlaw nga Huwebes ug Biyernes. So ingon ana lang mga igsuon, dalaygon ng Dios og padayon. Hinaot nga naa ka diha sa kapiskay usab sa panglawas. God bless.